Buntag sa iyo man mas taglaog skanding. Suot-suot sa taning kalibunan. Tara. Padong tas babaw tangas ta. Mao nitong yagian. Tumuha taglaog skanding among video lang ta ani. Ping lang po lagi ta kay. Anya mga has ba. Libon mo kay ni dre mo ah. Murag similasang pa ba. Suot ka na. Kanara. Okay, dali. Dan pa ni dre. Ako sa gahimo ning dana. Ako pa naghimo ning dana. Padong pa dito. Dahan kay ipil-ipil. Oh. Dighanag yung mga pagkaon sa kanding. Natoyok. Pa. Pagkaon sa kanding. Ngamo ana di atbang kining ana dapita atbang nismo labang ko atong sapa. Permente na mabuhatag content pa. Labang ko dito. Tungod ron to semua. Okay na mo na da. Mga lawg tag may jis manis mo kani. Ani mga lawg ba tag may jis may tawag ani. Bot unsay tawag ani sa inyo da. May jis o tag may jis. Kani mga ipil-ipil. Pat nga ipil-ipil ay. Tara. Ipil-ipil ni semua pero tawag sa ninmong batilis. Kabahiro. Ipil-ipil ba? Kabahiro. Batilis. Amot sa tawag ni sa inyo ha. Ako ni balion. Masanggot ng bilin. Daghan kay daraw. So otong ko na daron. Puno na hapit kong sako. Ako ni isudog sako kung lawg kay lisod nang kay di nto isudog sako gud lisod kay pagkanaog kay medyo may pagkabakilid mong dre. Nya ako sa ni i-share yung mga view dre nindot kini view among lugar. Ako gani mangha kay ko sa mga view dre kay grabe gifted kini sa view kari lugar. Ako na i-share sa ninyo. Uslan mang nanata dre. Kay pakita niyo ang mga kan dre. Ang beauty pa dre lugar pa. Di na ipagpaibog ha. Kanang ako lang i-share niyo ba nga unsa say mga talan-awon dre dapitas mo. Basta ako grabe mangha kay ko bisag taga dire na ko. Grabe mangha gyapon ko sa view dre. Nindot kig view dre gud. Makapanghambog sa kubang kay makaingon sa ko nga basta view les gutan di sa ni basta-basta dre dapita. Maintag dili lang ni mabusuhan gyud ba. Tara. Mao nang daan kong gisubay. Nya mao ni makita nga view dre. Di ba nindot kayo green case pananaw. Basta sana sa rason nga ganahan ko mutangas diri mga vlog kay usa pod sa magtaratan-aw sa kus mga view ba. Pagkabugnaw kay matagot grabe ninduta. Mainta lagi dili lang maabuso. Di lang jud makuan ba. Kay sus grabe virgin pa kay mga pangpang mga bakilid. Nya libon pa kay mga kahoy ba. Dito sa unahan nindot pa kay na. Di na lang maabot pasensya lang mas kung kan kay bartohon ram ni itong cellphone di kay makuan ako. Ito. Napam ko sa katunga agad di tangason pa man ito babaw. Mga balay nagtapok nada dapita tong ura mong balay. Natakuban lang sa mga kahoy kay grabe pang kahoy ri dapita gud. Unta lagi dili lang gyud ani maabuso ni mga kahoy dire. Di lang maabuso ni lugar gyud ba kay sus pagka nindota pa gyud. Sus green pa kay sa pananaw ba. Og tan-aw gani kas palibot motangas ka dre. Sus grabe ma-relax gyud imong mata. Ma-relax po imong hunahuna ba imong utok ba. Makapawa po ni siya sa stress. Murag stress free sa ni dre dapita ba. Kung tan-aw ni ka sa bio. Usa sa dis kong ganahan gyud ngani magtara-tanaw bio. Yon saon man mamutay gamit gud ang lantag drone para dito gis babaw para makuha gyud atong katibuk-an nga bio sa ubos. Wa man tay gamit nga nana. Nya mo na ning ganap kung dagway grabe ang musa kay. Suot ko ni dare. Tako dare. Apit ang puno. Grabing laog dre Awar ko ning laog dre Abi katuyok. At pares kong kuan tungod. Bosog yung kanding ni. Baka og nay baka kanding man ni kong gibuhi. Kanding og baboy. Mao gini akong adlaw-adlaw nga trabaho mga laog kanding og maglaog baboy. Maghinlo sa kuan ba gamay nga farm sa mo yaan. Nanam ko diri dapit sa babaw. Mao na ning makita diri dapita. Grabe. Indot kay green kis mata. Nagpababaw jud kog mayo para maklaro na kog video gyud ring ubos ba. Mao ni mga balay diri, naipila ka buk mga balay ba. Mga silingan-silingan ra po ni namo diri. Kaya dito unahan, layo na to, distansya na to siya, nay mga bukid, batag asking bukid, green kay tanan.